Alang sa mga naigo sa linog karon nga nahitabo, nasayod ako nga dili gayud kini lalim. Nasayod ako nga grabe gayud kini, kasakit alang sa matag usa kanato. Labi na gayud ni adtong naapektaran kadtong mga tao nga nakasinati gayud niini. Dili gayud kini lalim, sakit alang sa uban. Labi na gayud kadtong mga tao nga nawad-an silang mga hinigugma sa mga pamilya. Daghan ang naigo ug naapektaran niya na mga igsuon. Apan ang Ginoo igsuon nagpahinumdom sa matag usa kanato ug angay gayud nga ato kining hinumduman nga siya andam nga mutubag sa mga tawo nga matinud-anon nga mosangpit kaniya. Maong igsuon bisag unsa ang mahitabo sa atong kinabuhi, bisan unsa ang makasakit nga atong gibati karon, bisan unsa ang makasakit nga inyong gibati karon, especially sa mga naigo sa linog karon. Ayaw gayud kamo kalimot pagsangpit sa Ginoo igsuon. Hinumdumi ang Ginoo andam gayud nga motubag sa mga tawo nga matinud-anon nga mosangpit ngadto kaniya. Ayaw pagpanuko, ayaw pagduha-duha sa pagsampit sa Ginoo. Siya lang gayud ang atong dalangpanan. Siya lang gayud ang naghatag kanatong tinuod nga kusog, bag-o nga kusog, aron ang matag usa nga naigo sa linog karon maka-recover, maka-overcome pinaagi sa gahom sa Dios. Salmo 145 versikulo 18. Ang Ginoo andam nga motubag sa tanan nga mosangpit kaniya. Kun matinud-anon ang ilang pagtawag kaniya. Igsuon bisan unsa ang mahitabo sa atong kinabuhi, sangpit lang gayud kanunay sa Ginoo. Salig lang gayud kanunay sa Ginoo. Tungod kay andam siya nga motubag, muhupay o mutabang sa matag usa kanato nga matinud-anon nga mosalig o mosampit sa iyang ngalan. Ug sa Salmo 34 versikulo 18 nag-ingon, duol ang Ginoo sa samdan ug kasing-kasing, ug luwason niya ang nakabsan sa tanang paglaom. Igsuon atong hinumduman sa kanunay, bisag unsa pa nga atong masinati sa atong kinabuhi. Atong hinumduman sa kanunay nga duol gayud ang Ginoo sa mga tawo nga nakabsan sa paglaom, sa mga tawo nga adunay kalisdanan, sa mga tawo nga maka-encounter og grabe nga mga pagsulay, sa mga tawo nga adunay mga kaguol, grabe nga kaguol, grabe nga paghilak. Ang Ginoo igsuon duol gayud niya ng tawhana. Ang gusto ni Lord igsuon mo surrender kaniya. Ang gusto ni Lord igsuon mo ampo kaniya. Ang gusto ni Lord igsuon nga siya lang gayud ang imong saligan. Siya lang gayud ang imong pasidunggan. Siya lang gayud ang imong sangpiton. Wala nahilain pa. Tungod kay nag-ingon siya nga luwason niya ang tanan nga nakabsan sa paglaom. Luwason niya ang tanan nga anaa diha sa kaguol o kasakit sa ilang mga kinabuhi. Atong i-extend ang atong mga pag-ampo sa mga tao nga nakasinati gayud niini. Labi na gayud katong mga naapektaran sa grabe nga linog nga nahitabo nga ma-overcome nila kining tanan uban sa tabang sa Ginoo. God bless sa tanan, labi na gayud niadtong mga tao nga naigo sa linog. God bless kaninyong tanan.